Hello mga gusok, mayong hapon sa inyo mga followers no. Sa ato mga viewers. Ani ako sa Apam Bridge no. Ang lapanggarbo diri sa Siargao mga kagusok no. Daong pa sila diri ikaw makita og apam kung ikaw ang single ma'am og single dad, bili ka mo diri mangingita og single na apam mga kagusok no. Kay kasagaran diri magkita kadto mga kagusok na makadevelop kadto mga kagusok kay gumikan dili ko no mag-wish ko no ang bridge ko no para matuman ko no para maka-apam kaw amot lang charot no sa tinuod no ako nag-wish man kuya malagi na tinuod char yan mga kagusok no tagsubay na ako ang dayan pasingod sa bridge mga kagusok grabe kamo kadud mga tao dili sama sa Biyernes Santo no og kuan bakasyon kay summer kadud masobra pa diri mga tao mga kagusok gumikan season man ko man mga kagusok no di mga pareha sa summer og Biyernes Santo mga kagusok na grabe puno ini mga sa bridge mga kagusok mga apam no so mga Pilipino mga kagusok no kuman kay season naman kuman sa ato normal naman na vacation mga kagusok no kini ato makita mga tao mga kagusok no di ka jud magdasok diri sa tulay mga kagusok kay gumikan magdasok ka diri mga kagusok no kung bakasyon holiday nga na mga kagusok no kay kini ato pagkari ko man kay biglaan na mga kagusok no kay pista man sa GL lang panila mga tiyo tiya mga makakari ka jud tama no salamat sa ato nag-sponsor sa ato no kapag nakakari sa puta sa Siargao mga kagusok nandalantan sa mga display mga kagusok ko no kung taganap lang ako si Barbie mga kagusok ang cute ako kitty si Barbie kung si Barbie no kay mutilaw ko dyan ice cream na lami mga kagusok iya kay jud na wrong timing jud pagkari nato ni mga kagusok no kay sayang kay si Barbie kung dyan pa si Barbie mga kagusok mga picture kay kung dyan mga kagusok ba kay panggarbo na sabna na apam na jari diri sa Siargao nagbaligya og ice cream mga kagusok yan mga kagusok no grabe gyapon tao gapon mga kagusok bisang kinira lamang mga dili bakasyon gyapon mga kagusok dagan salamat mga kagusok sa akong mga viewers sa akong mga followers dagan salamat sa inyo paglantaw sa akong mga video salamat karadyaw laong ba si kagusok happy lang tayo no yan mga kagusok dagan salamat sa ato mga mangitaay mulan ta ba sa to video dagan salamat mayong hapon sa ato tanan mga kagusok bye bye.